Hello. Good morning, everybody. Good morning, everybody. Good morning, good mo- good morning, everybody. Late. Late. Shame. I gunit my mic. Oh, shame. Can I gunit my mic? I will gunit my mic. Okay, should I also gunit my mic? I don't know about you, but I'm guniting my mic. Okay, how's everybody this morning? They don't care about you. There's a mga kaibigan. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. She's eager to show everyone her talent. Oh, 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 oh. She's very enthusiastic this morning. She's very Kay late a man. go-getter, Kay late man. energetic. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Hala, mura jud jud nasa CD ang sound. Makapiret jud to ani. Ay, hala. Uy, that was my voice. That was original. Uh, Let me you're gonna feel blessed that you heard her singing voice this morning again. What is love? Baby, don't hurt me. Sige lang, good. Sige na bo. Yes, hello. Sige na bo. Ano naman? 1, 2, 3, go! What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me no more. Yes, hello. Hello, everybody. Welcome to our live stream. And we are gonna start recording now. Tama ba ko? Sige. Yeah, pag mag-start recording ka, kaya dapat natay kape. Mo man tay kape. Sige na, sagdi lang. Unya na ta mga pi. Wala tay kape ron. Oh, okay na mga. Yeah, pag mag-start recording ka, guys, suggest mo kung unsay bagong intro nako kay gusto ko bagong intro. Ang ako ang intro man usually kay you're listening to Dili Ni Advice. Unya, di naman ko gusto mag-English, gusto naman ko mag-Bisaya. Naminaw ka sa Dili Ni Naminaw ka karon. Ano? Naminaw ka Ay, karon. naminaw ka karong higayon na. Asa na ana eh? I don't care. Na you're listening to Dili Ni Advice, ang podcast nga walay pulos. Dili. It's not for me. You're listening to Dili Ni Advice, Go, go, go! ang podcast nga ang buto eh. Naminaw na lang. Naminaw ka karon. You're listening to Dili Ni Advice. Sige, i-keep na to ang you're listening to Dili Ni Advice. Yeah. Okay, guys? Yeah. Okay, guys. You're listening to Dili Ni Advice. Naminaw ka. Ako si Kringkay. Ay, you're listening to Dili Ni Advice. Salamat sa pagpaminaw. Ako si Kringkay. Ako si Darling. I-share ni na episode sa inyong friends. Kaya kung dili. Amo na to. Dela, ako si Darling. I-share ni na episode karon dayon. Click the share button and then subscribe. Right now. Ano? Okay na to. Oh, sige. Call to action ba?
Bitaw. Oh, sige. Bitaw tama. Go. Maghimo po kag imong call to action. Unsa man Imuha siya? ang kuan, i-share ang episode niya. Ako ang subscribe. Hit the subscribe or follow button. Sige daw. Oh, sige daw. Wala, naanami bagong intro. You're listening to Dili Ni Advice, a podcast na imong i-share. I-share ni karon, ana ba? I-share ni karon dayon. You're listening to Dili Ni Advice, i-share mong podcast karon dayon. Ako si Kringkay. Hala guys, sisiga yung mata. Usab. You're listening to Dili Ni Advice, ang podcast nga imong i-share karon dayon. Ako si Kringkay. Ako si Darling. I-click karon dayon ang follow or subscribe button right now. Redundant kaayo. Hello. Yes, hello! Ano, ingon na naman ko eh. Yes, hello! Sayang naman. Karong buntaga, gusto lang namo magpasalamat sa Mga maestra, happy Teacher's Day. Happy Teacher's Day sa tanang teachers. Unsa imong gipalit na mga gifts? Ay, nag-handwritten letters me. Isa ka oras na mo gisublat. Kapoy. Pero sige lang. Let's clap our hands Yay! for her. Salamat, thank you. Ako kay Kuan. Di ka mo tanah bugo. Ay, Kaluoy pud nako. unsa man imo? Luoy man day ko. Unsa man imo ang gihatag? Namalit mig pentel pen. Para sa atong mga overseas listeners. Permanent markers. Markers. Pentel pen. Pentel pen muna sa Pilipinas. Ganun. Nagmalit ko pentel pen, correction tape, and clips. Paper clips. O kana ba? Mga Something useful for them. The more, the merrier kind of things. Yes, you can't get too much of markers, Tama. clips, and correction tapes. Yes, correct. So, salamat sa itong mga teachers. Love kayo namin. Go. Go. And gusto lang nako i-shout out si Ter Blank. Kay nag-donate na pud siya. Ay, hala, thank you. Dili man di ay taluoy. Dili miluoy kay naami sponsor. Thank you so much. Dili man di ay taluoy. And also, gi-shout out niya. Ay, hala. Asa man sa Kay naay post ang Ebashan News. Ay, uno. Ang Ebashan News. Nag-post sila. Ano sila na? Who is your favorite underrated podcaster in the Philippines? Murag ana ba to na question? In that sentence, in that kind of sentence or style. Basta murag ana. In that message. And yan, i-comment siya Dili Ni Advice. Ay, hala, salamat kaayo, Ter. So, dili man day taluoy. Dili man day talo. Gisugo man ko. Gisugo. Basig next year, na po, International Podcast Day, bas hindi ay natay more people, like one or two people, more than one person to comment na mo din na at ilang favorite na podcast, Dili Ni Advice. Diba? Unta no. Sana all. Thank you kaayo. And also, mag-shoutout ta Spotify comments. Kadako ana din mo basahan. Ako gyud nang gi-zumba, grabe. Gani. Grabe, oy. Salamat po kay salamat. Ang comment ni Terpod sa amo ang Spotify episode sa Spotify siya nag-comment. Ang yang giingon kay, this was the hardest DNA episode to listen to. Not in a bad way pod, kanang sobering lang bitaw kaayo. Hard to swallow and so much to grieve, but so important to be aware. Labi na sa mga parents of young children, o labi na kung mga gifted kaayo sila. Correct. Anong correct? kay we have to be aware of these things. Murag mao lang na atong kaya buhaton kay we can't change the world. We can't
May na lang pud makatabang ta kay naay ko tay na ay tulo ka taon na minaw sa atong podcast episode that last week. So at least kung ma-parents na sila, kung dili pa sila parents karon, at least sila naka-impact ta og tulo ka person nga dili na nila buhaton silang anak. Mm. 'Di ba? Hopefully, at least. Bahala nag ang trillion pila ba 7 trillion people minus 3 people from listening from our podcast episode. We made a difference. Oh, if you can change one life, you're changing the world. Kabalo na kasi mo mission sa live. Oh. So ayun na lagilak. Okay. Oh, bitaw, we have to be aware. Tama, Jud. Oh. May na lang, maistoryahan nato ni mga ingon-ana nga mga butang. So, basig napoy uban ka ng first time kung nakadungog sa tuwa ko. Ano sige sila katawa tapos ang issue kay heavy. Anong nagkakatawa? Dapat maminaw ka sa episode 1 lang sa no? Kay basig di sila kasabot, sige lagi sila katawa pero ang issue is very heavy. You know, that's how we deal with serious topics. Kami personally, ambot lang sa inyo ha. Kami personally, magstoryahan ay magproblema, nagkatawa mi. Oh, like katong last week lang. Katong hilak si Kringkay. Nihilak siya. For the information, for your information, for everyone's information. You are exposed at the moment, currently and ongoing. I've been exposed. Nihilak siya kaya naay problem among isa ka pinsan. Okay? And then habang nagahilak siya, nagkakatawa ko. Kikatawan ko niya lang kay batasan. Oh. So ingon ana lang gyud mi kanang we have different ways of dealing with issues. Ingon ana mi. Dili siguro ikaw, mostly ako. You know, I tell you my problems with LOL at the end all the time. LOL. LMAO. Okay. Ingon ana. That's Okay. my way. Anyway. Yeah. Salamat Terpod sa imong comment, and also another comment from nag-thank you na ba ta kay Terblank? Basig nag-announce lang taon wa ta nag-thank you. Nag-announce nga. O sige, pag thank you, you can't thank too much. You can't thank too much. Okay. Thank you. TYSM. Oh, thank you so much. Salamat kayo. Oh, kayayo. Salamat kayayo. Salamat kayayo. Okay. Next comment is from Aya Blank from Spotify as well. Aya Kay Blank. last week, tingala mi puros iyang comment Tagalog, pero Bisaya ba atong episodes ay bot podcasts. Oh, natingala mi. Oh, so mo to nag-ask me within the recording jud to. Wala mi nag-comment or something. And then this is proof that she does listen to our episodes because she replied in Spotify and said, quote, I'm pure Tagalog, pero iniintindi o inuunawa ko lang. Pero syempre, sa buong buhay ko, may naririnig kasi akong Bisaya, kaya familiar ako sa mga words. Ay, hala, thank you so much, Aya. Roll the claps! Roll the claps! We're so proud of you. Kapoy, manggug-clap. I know, nagunit mi yung mic. Yeah. Dili day kapoy mag-clap. Nagunit kog mic. So let me clap like this. Dili ko kabalo mag-snap. Kabalo ko mag-snap. Di ko kabalo mag-snap. Kabalo ko mag-snap but not very loud. How do y'all do that? Kaluoy po na ninyo. Ay, YouTube yata na tutorial na. Ano, dili ko ana eh. Okay. Gusto ni mo i-shoutout ang katong naglinya ta sa NCCC? Uluhan na siya, Kring. Ay, uluhan na siya. Oh, uluhan na siya. Oo, sige. Oh, sige. Mag-uluhan na ta. Okay. Duol kaya akong mic. Are you ready? Ipalayo gamay. Get ready for your earphones. Get ready for very loud uluhan. Sa uluhan, sa atong nagdilaab nga mga balita. So, tabunan na lang nako ni. Sige lang, ayun na eh. Apparently, madakpan man gud akong tingog sa iyang mic. So, useless kayo among nagpalit mig mic kay para mugwapon ta ang quality sa among audio, pero it turns out na kanang pag magstorya di ko sa kadako na kog tingog madakpan sa iyang mic. So we really need to invest in a Sige lang, unya naman na pag makatigom ta. We're saving. Okay, mausab ko ha. Sa uluhan sa atong nagdilaab nga mga balita.
Naglinya si Darling sa NCCC Supermarket. Gihikap ang bubble butt niya. Og! Wait lang, asa man? Asa na Dara, pin? dara, dara, i-highlight, I-highlight sa. tas diri na pug ka, Oh, Mm. okay. Legends Tony Hawk and the late Kurt Cobain, lulo na! Eminem, Slim Shady, lolo na pod. Og! Online sugal, ayaw testinga. Mo na ato mga topic karon. Ayaw gyud. Oo. Pero gusto lang nako i-announce atong mga podcast listeners ba o sa atong live stream viewers na wala pa ko'y ligo. Why do you have to announce? Nakapangtulog pa ko Sige lang, uy, as okay of ra man na. recording. Okay ra man na. Oo. So, unta. Di ninyo masimutan. Katong nag-online class we ka sa uba niya, gipahumutan ako sa putput after ligo. Can teacher smell me? Oh no. So ana na siya. Okay. So, unsa man tong naglinya daw ko sa NCCC Supermarket? Ikaw ang musturya. Kay naamang ka ato. Gani no. So Oh. namalit ni og kanang pang carbonara Ah, sa NCCC Supermarket diri sa Dakbayan. Nagpalit si Darling o Carbonara Palit sa Darling NCCC. og Carbonara. Oh, Sa magbayad na. NCCC. Oh, magbayad na. Magbayad. Unya. Naglinya namin no. Oh, naglinya. Sa cashier. Sa cashier. Oh. Unya na ni sunod. O syempre, kay pila man na. Nadyo'y mo sunod sa imuha. Oh, gani no. Oh, tapos. Linya man na. O, linya, gani. Unya. Matingala ko ani ni ate girl. Ah. Duol kay siya sa imuha. Oo. Duol kay siya sa imuha. Oo. Layo man gani ko nga igsuon ta nga kitay nag-uban. Oo. Duol kay siya sa imuha, mo siyang mukis. Ili, to the point nga, ginatanawan ako ang backpack ni Darling. Kaya nga nung duol kaayo siya, what is the reason? Ginatanawan ako ang backpack There ni could Darling. be many reasons. Many reasons. Palayo ko. Let's lay out the reasons. Unsa may rason niya? Manguha siya sa backpack ni Darling? Mao ba? Mao na ang unang nisulod sa kong auto cause I'm cynical like that. Aha. Kadua. Ikaduha, musimhot siya si mo. Masimot siya. Humot lagi si Darling. What is her shampoo? Baby oil. Musimhot siya. Masimot siya. Oh. Okay. Ikaduha, unsa pa Ikatulo. nga rason, mutan-aw siya sa imuhang ginatan-aw sa imong cellphone. Nagaana siya. Unsa may ginatan-aw niya sa imong cellphone? $7 pesos balance sa BDO. Ay, wow! Wow! Duol kay siya. Napay kaupat na reason. Napay ikaw-pat. She likes me. She likes me. She wants to feel my presence at the back. Kanang, She wants to feel your butt. she wants to feel me. She wants to know what it feels like to be behind me. My behind. She's touching my behind. Ingana siya kaduol. Na-feel na ko na ay nagahikap-hikap sa kong lubot. Mo, My gani, no? bubble butt. Mo, gani, no? My precious bubble butt. Ingon ana siya kaduol. Na-felt nimo siya. Na-feel nimo siya. Na-feel na ko siya. Oh. Laina po. Na. I feel violated. Uy, kayo. As in. Okay naman to eh. Wala may problema niya. Kuan lang man ka na. Ang dili man gyud siya ang hikap sa akong lubot. Sa kaduol niya, nagkugos siyag bata. Ang tiil sa iyang bata, mo'y sige lubot-lubot sa akong lubot. So, mura ko, there's something wrong sa NCCC. Gani. Ano man na, oy? Mo lang to. So, guys, wag
Butang tag personal space. Butang tag ato ang bubble. Bitaw. Dili bubble but bubble, personal bubble. Dapat natin mga isa ka ah, isa ka dupa nga distance away from each other. Bitaw. Before ka mo ay pag maglinya ka sa mga any pila, cashier, government agencies, driver's license renewal, whatever it is, line sa fast food, isa ka dupa. Layo gamay. Ay, wala dili makita sa atong live viewers unsa nang usa ka dupa. Uno, imong kamot di ay. Ana siya. Isa ka kamot. Oh. Kana kung mag-flag ceremony ka, Arms bata forward, arms sideward. Ingana. Oh. So mag-ingana ta. So kung namino sa atong episode karon is upat, pasabot kabalo na sila. Nga dapat ay ingon ni darling pag magpila sila ba. Ay ingon ni darling dapat isa ka dupa. Moana po na sila. Arms forward, arms sideward. Mag-ana jud ka sa NCCC. Unya pag mag-ana ka no, arms forward, arms sideward. Pangutanon ka sa cashier noon sa kamam. Arms forward, arms sideward niya. Nasa imong likod, duol gyapon kayo. Wala po ka. Magsadako po ka, wala po ka. Rotate. Rotate all the way to the back. Dapat mo ana po ka, arms to the back. Ana po ka. Para ang imuhang naglinya sa likod nimo, di mo duol sa imong lubot. Kaya pong tanon mag-ana. Sa naglinya sa imong likod, noon sa di ka, ma'am. Tubagon lang nimo mo na gingon ni darling og ni Kringkay sa episode. Mo na ako nakuha nga advice. Mo na ako nakuha nga advice. Nga ako ra pong gisunod. Ana ra man na. Tama. Onya, i-share dayon sa iya ha kung asa nimo na nakuha nga impormasyon, asa nimo na nakuha nga advice. Sa Dili Ni Advice. Okay, maayo na siya nga pagkauluhan. So, girl, tapos mahadlok man sila singitan di ay kana mga mahadlok singitan bantog duol kaayo. Ignorante gani kayo no. Mo nang na-IQ kay sistema naman guna siya. That's the system. That is the system that we're following. So if you're afraid na masingitan ka, wala ka nituo sa sistema. You don't believe it. Trust the process. She doesn't trust the process. She doesn't trust the system. Ingnon lang nimo pina-nicely. Nagpila ko na dito sa likod ang kuan. Uy, anak ko pag maabot tag school, di ba wala may sistema diha? Magbayad og kuan ila kuan? Magbayad magbayad og tuition? Sa school. Di ba way sistema ang linya diha? Mo announce jud ko pag abot nako, asang last? Pinasiga ang mata. Asang last? Uy, tinuod gud na siya ay. Naay mga CCTV dito if ano ninyo, roll footage. Pag abot ako, asang last diri? Ano siya, ma'am, kisay sunod nimo nya. Lain man ang sunod doon niya na ado didto sa pikas bangko. Kaluoy po nimo. Mato gi-arrange nako. Naay kuan naay sistema kada abot nako. Ikaw ako siguro to. Una man ka. Ay dili ako may nauna sa imo. Ano adlaw pagbayad? Mao gani tungod to sa kuan nagka-sistema. Nagka-sistema tungod. Kay wala toy sistema sa pag-abot nako. Ikaw da itong nag-arrange ato sa sistema didto. I'm so proud of you. Yo, I'm so proud of her. Ani na siya. Pag punta ko school, walay sistema. Siya daw ang last pero ang sunod niya ay ang gisundan niya to dito naglingkod, lain-lain og lingkuranan. Zigzagging. Ay ko pwede siguro ta magkanang diri ang next sa cashier then magsunod-sunod na then pag naay mo forward sa cashier mo isbog pog lingkod. Bitaw. They followed me. Ikaw di ay itong dahilan. Ala, salamat kay. Asa man akong prize. I Bragging expect rights. a reward. Bragging rights. Never mind. Pero gusto lang nako hanay. So mo announce dapat kapag abot nimo. Naanak ko. Kinsay last? Dud ka. Pero pertinod bitaw na dili lang ato ka exage. Ano ko kisay last? Ikaw last, ma'am. Butan kayo. That's your customer service voice. Let me modulate. Ikaw ba'y last diri, ma'am? Nga na. Sakaran po ni mong nangron. Yung ana na siya.
Sige, tag-story diri ba si wa di nag-on akong mic. Ala kaluoy ni mo tanawa na Pero kay. nag-record man ka. Nag-record man ko dire. Sige, istorya daw. Ay, karon pa mag-sound check. Sige. Hello, hello, hello. Yo. Okay, let's go. Tapos, naghihingalo ako ang laptop, guys. Wala na siya kamaon sa yung buhaton. Nya pagkahuman. mo na siya. So, dapat, moving forward, kamo, mga tao, kung naminaw mo sa kuha, ayaw mo paduol, kay mura ko niyo gilubot. Kalahin ng termoy. Gani, dool ka, ayaw gihikap-hikap na ginyaan ka ng salubot na gin ako nga area. Gani no? Na ako'y ka ng, na-feel ato, like, something's wrong. Ana lang. I feel violated, ana. Kamo ha, paminaw mo. Yung malahi ta. Malahi ta. Ano ni siya? Kailan mo kang Tony Hawk, di ba? Wala. Kaila sila. Sige. Si Tony Hawk is a legendary skateboarder. Popularized skateboarding. He has made tons of skateboarding games. Basta legend, Tony Hawk. Legend Tony Hawk. And kailan mo kang Kurt Cobain? No. The late Kurt Cobain. Wala daw sila kaila. Dapat mag-sample ka. Ay, tama na. Uy, dili na ko na makuha na iyahang kuan. My girl, don't lie to me. Di na kay makuha. Kanang masking kuan lang god kanang Smells Like Teen Spirit. Sige, go. Kana man ang ilahang pinakasikat. Naanad na tong listeners. Naanad na, di ba? Comment. Di ba naanad na mo nga every time nami i-mention na music artist, kailangan mag-sample si Kringkay. Comment diha. Nga na, yes! Naanad na me! Basta guys. Sample. Di ta mag-move on, Jud. Di, Jud ta mag-move on kung walay sample si Kringkay. Hala ka, sige. He's the one who likes all our silly songs. And he likes to sing along. And he likes to shoot his gun. But he knows not what it means, no? Wala siya yung kanta. It doesn't sound like it. Dili naman ako nakuha yung kanta. Saan man yung gusto? Mura na naman nagyapog siya rin si Birano. Anak naman gyapon. He's the one who likes all our silly songs. Ayaw na, pangit. Likes to shoot his gun. Ayaw na. Knows not what it means. Kailan na sila daw? Kailan ako? Comment ko karon dayon bi. Kailan ako kang Kurt Cobain. Cobain. Basta vocalista sa Nirvana. Nag-comment ko. Vocalista na siya sa Nirvana, guys. Lain lagi ka. Vocalista sa Nirvana. So si Tony Hawk ug si Kurt Cobain unsa day naa sa ilahang duha? Kaya ni siya ang anak ni Tony Hawk. Na si Riley Hawk. Hawk twa. Unya, ang anak ni Kurt Cobain na si Frances Cobain. Very beautiful. Nag-asawa sila. Asawa silang duha. Si Tony Hawk ug si Kurt Cobain. Ay, mura ganang chismis sa anak ni Jimol ug anak ni NCCC nagkasal. Kuya, mo na nga chismis. Ay, naay mga listeners na wala kabalo anak, Kring. I-explain ni mo na. Ikaw man na mag-explain. Dili ba si Kurt Cobain nga ang anak ni Kurt Cobain ug ang anak ni Tony Hawk nagpakasal. Kang kinsa ang lalaki nga anak? Kang Tony Hawk, si Riley. Si Riley ang ka Tony Hawk. Niya ang anak na ang only girl ni Kurt Cobain, si Frances. Okay, pakasal sila doon ni Riley. So nagkaanak sila. Nana sa anak na Sato pa. anak bago lang. Sato pa lolo na si Kurt Cobain and Tony Hawk. Lolo na silang duha. Ang ilahang apo, the coolest white person ever because he's got two legendary dads. Granddads. Granddads. Oo. Pangalan na to niya, oy. Ay na. Frances. Sa ato pa, ang mga Gen X,
Gen X man ang kuan, Nirvana. Oo. Di ba? Gen X ang Nirvana. Ug maski si Tony Hawk Ring, Mm. Gen Xer man siguro na. Tanaw nimo? Oh, Gen X siguro na siya. Sa to pa, kamo mga Gen Xer na mo yung mga apo. Hala ka, oy, no? Mga Gen Xer, apuhan na mo. Alo na mo yung apo. Hala, Gen X, ba? Ato mama. Oh, di, boundary man siya sa boomer. Boundary gani siya gani. Happy Atong mama, boundary sa boomer Gen X. Pero katong mga early Gen X, Kring, pwede na magkaapo. Sa ato pa si Kuya, Chester Blank. Oy, hala ka. Millennial ba rin siya? Millennial siya? Umbot. Siguro. Millennials. Ay, millennial rin siya. Ay, dili siya apuhan. Dili pa siya apuhan. Okay, baby pa man yung mga anak. Baby pa man. Okay. Ang pangalan kay si Ronan Walker. Cobain Hawk. Ronan Walker Cobain Hawk. Ronin. Keep Ronin. What? Si Ronan Walker Cobain Hawk. Ay, dapat mali to. Keep Ronin, walking. Okay ko. Congratulations. Di ba? Congratulations to you both. Pero sign na gyud na sa inyong mga Gen Xer nga apuhan na gyud mong tanan. Apuhan na mo. Nana mo yung mga apo. Yes. Bam. Imit sa road Kring. Gibit mo. Wait lang. Okay, there we go. Okay, balik na ta. So congratulations. Now that you know that Kurt Cobain's daughter and Tony Hawk's son married, it's time that you know that the anak daw ni NCCC ug ang anak ni Jimol. Kabalo mo sa ng Gmall, guys. Ay, para sa atong listeners na dili taga Mindanao, kay murag wala yatay Gaisano Mall sa mga Visayas areas. Okay, sige. Gaisano Mall, Davao, unsa ni? Davao establishments, Davao malls. Gaisano Mall started in Davao City. So it's one of the largest mall chains here. Nya NCCC, di ba? It's also one of the largest supermarket stores here, NCCC. So, ang tag-iya daw sa Gaisano Mall, ug ang tag-iya sa NCCC Mall, nagpakasal kuno na. Ay, hala no. Pero dili na siya kanang valid na fact check. Dili na siya fact checked. Kay gistorya ra po na sa kuha. Murag istoryang hinubog ba? Mao ba? Pero ang nagsurya sa mo, reliable person. Ay, pero wala pa man ako na fact check, so dili ko moingon nga correct. Dili ta moingon nga tinuod ka na. Dili ta moingon ana. Okay. Sige. Sige. Sunod na uluhan. Explain. ang sunod nga uluhan. Eminem. Lolo na pod. So si Eminem Gen X ba siguro na siya? Oo. Okay. Gen X na siya. Okay. Pero ang mga naminaw kay Eminem, maybe millennials. Mostly. Mostly millennials. Unsa man ang mga 1975 people? Basta. So sa ato pa, lolo na sad siya, sa ato pa, it's confirmed Gen X is now the boomers. Ala no. Di ba ang boomers came from the word baby boomers? Because they unsa man na meaning ana, they spit out a lot of babies? I don't even know. Maybe what's the origin? Ang ako alang ning wild guess. Wild guess. After recession no. Kalisod ta ng tao. Nahuman ng recession, they boomed a lot of babies. Tagna ko lang na. Okay. Dili, don't quote me on that. Okay. Sa ato pa,
Basta confirm na nato ni. Confirmation na to ni kay si Tony Hawk, si Kurt Cobain ug si Eminem puros na lolo. Gen Xers sila. Sa to pa, the new boomers is now the Gen Xers. Yes! Oh. So Congratulations, makulbaan na guys. sunod millennials. Hala oy. Ay, sa uwi. Hala simba ko. Ay, sa uwi. Yan na. Simba ko for now. Okay, I'm baby so pa man na itong mga baby. dili man ng baby ako mga baby. Ay, hala no. Nana ba ako 20 mag 21. Ay, baby pa man na gihapon. Ang cute. Oh, baby mama no. Oh. When I was 21, I was immature. Oo, niya na po ko 19. Baby pa na. Oh, baby pa. Oo. Baby, mga pagbaon. Oh. Lain po kayo, no? Kung magkaanak na sila, di batang ama. No? Oh, lain kayo. Oh, lain po kayo. Oh, sige. Tapos, mo na to. Oh, dili na to sa tong main topic. Ay, kadali lang. Ay, usa man. Si Eminem, nag-announce lang na nabuntis ang iyang anak ha. Wala pa siya nanganak. Oh, sigurado naman na. Oh, buntis. Let's claim it. Oh. Congratulations, Eminem. Memorable amigo. Uy, Eminem, congrats. Uy, Em. Si MM. Eminem bito siguro na siya. Bawa gani, Eminem. Ang gani, no? Murag si Shannon Sharp, Shay. Na double-double. Sundugiro lagi ng mga western countries. Sa ato mo dyan na nag-origin. Kana mga May. Ang Joy. Ang Christian, gina-chan-chan. Ang Christine, gina-kring-kring. Pero nga naman, ang Cindy kay Darling. Ay, kay ikaw man ang ilahan, darling. Achoo! Oh, my love. Paminaw mo, guys. My darling. Oh, wala to. Ala ka, uy. Abang. Mo na to siya, guys. Nga naman Mom, why is that? Why is that, Mom? Naminaw ni si Jonah Blank. Jonah Blank? You are the only listener that we expect in today's episode. Jonah Blank, you should. Anak ko sa iya ha, pakusgan niya ang iyahang kuan, pagpaminaw. Anak ko sa iya ha. Sa speaker, nga pang video kay. Oo. Ay, kung manglibak ta kang Kuya B, dili na pwede. Madunggan ta sa silingan. Manglibak ta silingan. Dili na lang ta manglibak silingan. You gotta watch ourselves. Okay. So next, online sugal. Ayaw, testinga. Mao kini ang advice na tinuod. So ato pa, ang dili ni advice, mauni ang advice. So, kani nga episode, ang amo ang title sa podcast kay mauni among advice. Dapat maminaw jud sila. Tama gyud. Based from experience pud ni nato. Naka-experience pud ta ani. Sa online sugal ayaw testinga. Pero kung giunsa na mo pagka-experience, paminaw lang mo padayon. Kay ngano, nagsugal ka mi, abangan sa susunod na episode. Luyaw. Karon na nga episode. Sige. Naay nag-viral karon. Na video. 11 million views. Daghana po do views. 11 million views from Lars Pacheco. Who's that? Filipino personality, internet personality, or TV personality. She is probably a trans. I'm not sure. Lars Pacheco. Who's that? Okay. According to Google, internet personality. Internet personality. Wait lang. Gwapa man guna siya. So, mo na siguro na sikat siya kay 'di ba, if you're beautiful, it's natural that you become famous. Yes. Dead air. Kilang tanggalon man na nimo. Di nag-research ko Lars Pacheco. Sorry guys, karon pa lang ko Ako na lang mag-feel Lars Pacheco. Oh yeah, she is a trans woman.
Confirmed. Okay, so she's a trans woman. So meaning she's a woman. Ano ba ng mga kwan? Okay. So she's a trans woman. And then, wait. I'm a little bit not feeling well. Okay. She's a trans woman, di ba? She shared in a video that she made how she lost 5 million in online gambling. 5 million lang. Di ba? It's too kuan lang. Gamay ra na siya nga kantidad. Para sa iya ha. Oh, bahala siya. Basta 5 million. Di ba? Gamay ra na nga kantidad, no? Para sa iya ha. Dako kayo na, oy. Unsa day ka? Kadako anong 5 million? Ganino. Oh. Nga naman. Kay nga naman mo enter. Ani na siya, guys. Not even once. Ani na siya, guys. Si Lars Pacheco nagsugod og sulod anang online gambling tong pandemic. There was online sabong. Sa atong mga listeners sa audio ug sa atong viewers sa live nga mga taga overseas, mga dili taga diri nga dili kayo familiar sa atong recent culture diri. Natay trend ng mga apps daghan na ma-download easily. Accessibility is very very easy. Online gambling apps. Isa na diya ang online sabong nga nag-trend tong pandemic. Diha nagsugod si Lars Pacheco. Okay? When she started using that app para sa online sabong or she started joining the trend sa online sabong, na-addict gyud daw siya to the point na ginastadihan na niyang mga manok. Kuyawa. Oh, kung kisa ang mas abtik og tiil, mas taas og tiil, mas bugat ang lawas, mga ana ba? Diha nini mo mailhan nga addict na ka. Oh. Kaya nag-study na ka. Oh, nakay ka ng chart. Oh, nakay ranking. Oh, kung kisa naabot siya sa yung anak nga point. She lost at first 600k. Oh. With the online sabong. But then something happened, ang online sabong na remove siya sa platform na Google Play siguro or what. Basta na yung nag-remove siguro government para ma-control nila ang out of control na nila ang kuan ba? Ang pagsabong sa mga tao sa Pilipinas, gi-remove siguro na, gi-block na nila na nga app para mo ma-download na sad. So, nakapahuway siya. Wala siya kapadayon og sugal. Tapos niabot ang time nga na ay nag-chat sa iya nga friend. Di ba nakapahuway na siya sa online sabong? Okay na. She said, thank God, wala na ko nagasabong. Di ba? Na siya friend nga ni PM. Lars, I'm just reenacting, okay? This isn't what happened exactly, but I'm just giving you a performance basically. Basically. Okay. Lars, ikaw si Lars. Yes. Pairam, mangayo kog 500. Mangayo kog 500, i-Gcash nimo sa ako Unsa man nimo? Uy, nagoy up, bingo. Oh. Ay di ay ba? Oh. Ay sige sindan ti ka og Gcash o ara o. And on top of that, she let her friend she gave her friend money, right? 500 sa Gcash. On top of that, she herself cashed in 20,000. Oh. That was her starting point. Kaya naistoryahan na sila about ng bingo nga app. Oo. Then, ang total niya na pildi, including na sa sabong siguro, is 1 million. Because of the bingo na app. Oh, So that's what happened. Now, nahang siya, guys. Napildi siya, di ba? Oh. O 1 million. Oh. So, ang next niyang gibuhat, murag sakit kayang dughan ba? Sige mo kung kapildi sa bingo. Nibalhin siya og lying game. So, instead of ending her addiction, she just transferred to another game called the slots game. Mo, yapong istorya ha? Oo.
Not really sure what kind of slots game. There probably is a lot of version of it, 'di ba? Pero in 2 months, napildi siya og standalone 2 million. Napildi. Napildi. So total na to 3 million. Wala ko'y amor ang mga ingon na. Pagkahuman, di syempre nagka-remorse siguro siya kay tumawag 3 million naman tanan. Murag ana ba? Murag lain naman siyang paminaw. Lain na sa akong paminaw pero Lord, napo ko'y mga nabili na properties. Ipalit na ko nig mga ay napo ko'y nabili na kwarta, ipalit na ko properties. Kay nagka-instant remorse siya ba sa iyang napildi nga 3 million. Siya, nag-impulse buying na malit og properties. Sana all. Kay para siguro una niya kung asset na ni nga kuan nga in a form of lot or house, I can't liquidate it right away. Dili na ko siya mapildi right away. Kay kung cash man good, it's very liquid. Kaya niya pildyon in 5 minutes. Morgana ba? So, gipamalit niya properties. Property here, property there, property everywhere. Sana all. Tapos, 6 months after, ano siya, kanang sober na siya sa yung addiction, sa gambling. Sus! Na naman po'y nakatrigger. Unsa naman po ni? Na bagong app na pod. But I don't know what it is. I don't know what it is. To be honest, guys, sa mga namin na, wala ko kabaluon sa ng online scatter. Google? Basta app na siya. Oo niya, pagkahuman. Basta app na siya. I don't know what it is, Jude. I have no idea. All I know is that it's a gambling something. A gambling platform. Nag-cash in daw siya at first 20,000. Nadaog daw siya og 40K. Nadaog siya og 40K. Siguro yung anang sistema sa mga online gambling na mga platforms, no? Like, kung mag-cash in ka at if it's your first time and they recognize that it's your first time, of course, they would know it's your first time. Padaugon sa ka. So, for several consecutive days, nadaog daw siya uting 40K per day. Kadako, bugod ana. So, syempre, dili ka compute na yun. Kung maka 40K per day ko, it times to 30 days. Ano siguro siya ba? Bitaw. Iba, ana sinaknak ba ka ex? Ay, unsa di ay? Kusugra daw ang tingog niya. Hinay daw akong tingog. So, yan, anak ko. Ay, mo ganin akong giingon. Sige. Sige na. Ano gani, Kusugra tingog ni darling. Magbulag na ta. Kaloy po ni naknak ko eh. Sige, ipalayo siguro gamay para balanse. Ay, anak na lang ko. Okay lang na yung anak. Ayo, anak lang dari. Dili ko. Dari lang. Di, like, anak lang eh. Magbuot man ka sa ako. Ikaw, musupak man ka sa ako ang kagustuhan. Sige daw, feedback daw diya, Nathaniel Blanc. Na-expose na ako siya sa iyang pangalan. Niya, pagkahuman, unsa daw ni online scatter? Online scatter. Online scatter is a gambling platform and I don't know what it is. I don't have any description for Slot machines? Okay. But it's online, right? Okay, so, napildi daw, ay nadaog siya for several consecutive days o 40K per day. Okay? Ana gyud na siya. Pagganahan jud ka ana sa sugod. Labi na kung bag-ulang kang sign up. Pagganahan ka ana sa sugod, kay para magsige kag cash in, mainganyo ka ba? That's how these investment schemes work. Kana mga region, kana mga app na inyong ginagamit. Pagganahan mo ana sa sugod para mainganyo mo na mag-cash in. Kana mga app na ginagamit ninyo na gina-endorse ko no ni Erich Gonzalez, gina-endorse ko no ni Nadine Lustre, kinsa pa ng mga kuan. Kana nga mga app, pagganahan mo ana sa sugod para mainganyo mo na mag-cash in para makuha nila imong kwarta. Nya pagkahuman. But they don't know that. They cannot recognize that that's happening in their life. Kay ngano, di man gud sila maminaw. Dili ba kanang naamanggug ka na naamanggug ka sa kuan. Katulog ang tutunlan. Naamanggug ka sa nahubog ka sa winnings ba? You're so happy. You can't recognize that you're
you're being sucked into this wormhole of online gambling. Ano lang good. Mao gani nang ayaw gyud. Maski pag mo advice ka kring, dili na nila ma-recognize nga or ma-acknowledge nga maunang nahitabo sa ilaha or maunang nagahitabo sa ilaha karon. Useless niya atong advice. So igo ra gyud ta mo istorya. Dili na useless ato advice. I want to be positive. Nga naatay ma-change nga No. Gusto ko nga naatay life nga ma-change. No. Isa ra ka tawo ang maminaw sa ato nga dili gyud siya mo download. No. Di gyud siya mo download ana nga mga app. Bisag isa ra ka tawo makatabang na ta. Kay ana na siya. But they can't recognize it. Because they're drunk from their winnings. They're very happy. They're like, I'm winning. Oh my God, it's raining winnings. Hallelujah, it's raining winnings. Dili dyan na nila ma-recognize. Makapalit na siya bagong cellphone. Mag-compute ba na? Pupuntahin ako'y 40K per day times 30 days times 12 months times maka-iPhone na kasunod gula. Dili gyud sunod ugma na kay kung 40K per day. Ay uno. Sunod ugma na kay iPhone. Ay uno. Diba? You don't realize Kring, they're drunk from their happiness from the winnings. It's raining winnings. Hallelujah, it's raining winnings. Amen. Can I get an amen? Kaulawan nagiguan sa akong mga anak ba? Anyway. Nya pagkakuman. Di ba she played again and again, won for several days, consecutive days, 40K, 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 and then, boom. It stopped. No, not yet. Oh. That's when she started increasing her bidding. 50K, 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 cash in, cash in, cash in. And then, that's when she circled down the drain. Diya nagsugod tanan. Ay, nako. She cashed in 50K, mahurot within the day. She cashed in another 50K, mahurot within the day. She cashed in another 40K, mauubos ulit. Mauubos ng mauubos. She cashed in, nahurot na sad. She lost a lot. So, it's di ba pag mapildi kag kadaghan, there's two things you will feel. You will feel sad or angry, right? Oh. She felt sad and angry both. And what she did, instead of stopping what she's doing, she switched to another app na pod. Ay. It's called Baccarat. She called it Baccarat, but maybe it's Baccarat. I don't even know. I don't even know. I haven't even seen the app. I don't know about that. Moni, diri ta nagsugod og circle down the drain. Ngano? That app, Baccarat daw, she pronounced it as Baccarat. I'm just following her footsteps. Baccarat can connect directly to your bank account. Ay. Another thumbnail for the next post. Akapod. Dapat diri ka padulong Kring. Kay para ang naputol ba yung ulo? Di ba naputol yung ulo? Dapat diri ka padulong. Sige. 1, 2, 3, go. Ay, kadali lang. Gi-connect niya ang iyang online app, gambling app, sa iyahang banking app. Again. Usaba. Gi-connect niya. Go. Gi-connect niya ang iyahang gambling app sa iyang online banking app. So naturally, sige, matik na. Sige, anang gambling app sa iyang bank account. Kay cash in. Isa ra katap. Isa ka tap. Gani no. Isa ka tap. Mao na. Napildi siya
5 million in total. Ako sabasab, mauna, napildi siya 5 million in total. Uy, luoy biya siya. Ano si tagkatawa? Luoy niya. Luoy Hindi kayo. kay sugal man good wala mo koy amor sa mga iguana. You did this to yourself. And then napatay level up anak Kring. Napatay level up. Because of that, di syempre nakakonect ng bakarat sa iyang online banking app na napindi na siya 5 million. Her last 100k na savings, Hala. gi-cash in niya. Nahurot na sad. Nahurot na sad yung last 100k. Then, that's when she started lying to her friends. Ano siya, huy, pa-transfer ako ng money, kung tayo, mga siya 50k siyang friends. Pa-transfer ako ng 50k, naabutan kasi ako ng limit. But true enough, nabaya dyan limit ang mga GCash, na-limit ang mga online, ang InstaPay, di ba, sa mga bank sa Philippines, 50k per day ang limit, di ba? That's when she started lying to her friends. Pa-transfer ako 50k, please. Naabutan po ako ng limit. But, they didn't know that she doesn't have money anymore. So, they transferred 50k to her, trusting that Lars will put the money back in their account the next day or whatever. Kaya dato lagi. But, wala na siya kwarta. Ang tinuod, wala na siya kwarta again. She started lying. That's the sad thing. And the other sad thing is, before daw, kasi syempre, daghan siya endorsements, she's an internet personality, so she has a lot of sponsors siguro. She used to not singil them when they still have balances. Kana kung na siya endorsement niya, wala pa ka fully paid siguro ang sponsor. She just, she doesn't chase them down para makuha ang mga balance. She doesn't do that. What she does is, kuan ka ng, wala lang. But when she ran out of money, she started contacting them, nagpugos siya, uy, bayaran nyo na ako, mga ana-ana. Kaya wala na yun siya kwarta Kring. Wala, kaluoy niya, no? So that what happened. That what happened to that. She already done had hers. Na ang naitabo sa iya, ha? So, this is just one example of the many examples in the world of how you can burn your money in 5 minutes. Yes. So, among isulti lang is pagtapadayon lang magsugal. Sige, download gyapon mo na. Pagtapadayon lang. Kaya endorse man ni iba na alawi. That's the thing. That's another topic, right? Ay, gi-endorse ni Ivana Alawi, i-download ko ni. Kasi ito nga app yung gi-endorse. Ambot. I don't have any Na idea. magani billboard dira sa diversion nga dako ka ayaw nga sugal nga app. Wala na ay billboard para ana. Na ay billboard dia bitaw, murag bingo to. Nga ang model si Ivana Alawi ug si Luis Manzano. Ay si Luis to. Ay, basta na ato yung mga basta wail to ako ang pagkakita. Basta kay naa sila celebrity endorsers kanang mga gambling app. What do you think about separating the art from the artist? Now, if they endorse certain products or services that don't align with the society's health. ay dili ko ganahan ana. Unsa man? Dili ko ganahan nga mag-endorse sila. They are willingly inviting people to be burned in hell. Endangering their fans. Mo ba? That's what they're doing. They are endangering the lives of their fans. Endangering the lives. Katawa ko sa imong naong. Nag-endanger man siya silang lives sa ilang fans. Tinuod na. Gambling causes a lot of problems. Not only you lose money, you may lose your wife. You may lose your husband. You may lose your child. You may lose your parents. You may lose everyone around you, like your friends. Your co-workers.
banks. Oh, Wala na. Wala ko maisip. everybody's gonna leave, yeah. Imong neighbors, mawala sila. Portable din ang house. I'm gonna leave ya. Sa up ng mga house na may balloon ba? Oh. Oh. Di man katawa na. Pwede man na. Dili in a sense na mabaligya nimo imong balay, mawala nimo sila yung balik naman kag balay. Oo. Ala no. Another sense, Oh. gichismis na kasi mo mga silingan. Oh, Huy, wa naguna siya gikaundi ha. Exer. Kasi sige na siya online apps, online gambling. Oh, niya, dili nakatagdong sa mga silingan. Di na ka-invited sa birthday party sa iyang 4-year-old anak. Ano ka no, oy. Uy, kay ka. Wow. Because you're a bad influence. Mm. If you gamble, even if you don't invite, if vulnerable people can see you doing it, they might be triggered and join in, cash in. Ay, oh. Kaya ingon ana man na. Oo. Diba? Ingon ana na. Bay, unsa na imuhang ginabuhat diya, bay? Oh. Bay, kuwapo kay ni bay. Maski mo anak lang ka o nga, ay, kung ano naman ni, scatter, online scatter. Unsa na bay? Kapoy, mag-explain, unya na bay. Siya na ang mo research, katong nangutana nga, wa ni mo gitubag. Ay, kay mukuan man na nga. Bay, nadaog kuan ni bay. Mauna siya ang makainggan niyo. Pinadaog ko gahapon o 1K bay. Oh. Kaya nag-cash in ako 50. Da, bay. Da bay. Research niya. Oo. Oh. Muna, mainggan nyo ang uban. Oh. Oh. So, if you gamble, you are unwittingly influencing vulnerable people around you Yes. to gamble as well. Yes. So, you are a bad person Yes, you are. in my eyes. O, kanang artista na mag-endorse o kanang mga online sugal. Oh, they are bad. I'm looking at you. I'm looking at you. But what about this? There's a loophole. Oh. There's a loophole. O, unsa naman po? TG. O, nga naman. Si Thailand girl. Oh. Another Bisaya nga influencer or celebrity, internet celebrity or social media personality. Naga-endorse na siya og online gambling app screen. Mao ba? Oh, but here's the catch. Oh. Before he or she says anything para mag-endorse anang app, muana sa siya o na siya yung disclaimer. Oh, na ako'y sundo ko dun tingog ba? Kuha. Na ako'y bagong app, na gaming app na mo ni atong i-install karon, pero para ni sanay mga kwarta, dili ni para sa mga lagay mo gikaon, ya mag-download pa mo ani. Kato ni sa mga na extra nga kwarta. Na siya yung disclaimer ana. Ganahan ko sa disclaimer. Pero ganahan ko sa disclaimer. So is that a loophole? Is Yes, that that a is. plot hole? Yes, that is. So it means TG is a pass. TG gets a pass. Thailand girl gets a pass from our criticisms. Kabalo ka no, favoritism lang man gina. Di kay naamang ko yung mga tao nga love ni mo bisan sa ilahang flaws. Diba? It's like family. No matter how much you hate your family at times, you still love them. Ano man? Amo ba? Naagyo ingon ana. Pero naay tao nga dili gud kaganahan, di ba? Isa ka mali. Papha. Oh. Unya kay ganahan mo. TG. Kung ganahan kong TG, pero nag-endorse siya online gambling apps with a disclaimer. With a disclaimer. With a man. disclaimer. Oo. Kay para naman gud na san man yung mga extra nga kwarta. Nga they willingly goodbye. What if pareha siya kay Lars Pacheco? Yung ana siya ka-vulnerable. I have 5 million in the bank. This is extra. So she started cashing in. Karon nawa naman yung 5 million nga extra. Ay wala man So, ko'y dili- amor sa mga tao nga magsugal. Inuwa naman ang So dili problema. ang loophole ni TG is still like, it's still gonna have it's still flawed. Bitaw oy, endangering gihapon ni your fans. Napa ko'y isa. Unsa man? What do you think about Telma? Oh, ay nana siya issue sa una nga nag-endorse na siya og online sugal di ay na-app karon pa ko kay hinumdum. Nag-endorse na siya no. Nya na call out siya. Nga naman. Kay nganong ga-endorse ka og kanang sugal niya nga ana
Wala'y naga-call out kay TG. Naa siguro na yung naga-call out kay TG. Pero naa lang siya'y disclaimer. Tubag niya sa mga call outers. I think, I don't know. Basta si Telma sa una na call out na siya. Giundang niya. Moto na maligya siya og Telma's Kit. Sa sabon niya, mga Ah. beauty products niya. Okay. Siguro mo na iyang ipuli sa iyang mga online sugal. Ang giundangan to niya, nana siya i-issue na sa una sa Telma last year, Sa ato pa, 2 years ago. katong post niya nga recent niya gipost, Na? kung pwede lang dili mo dawat katong nag-send siya screenshot na nag-message sa iya nga from an online gambling company na nag-reach out sa iya saying, we are ready to pay you. I can't remember the exact amount. It's more than $1 million for sure. Let's say 1.5 million. We're ready to pay you 1.5 million pesos, 30 videos. Mo ba? And then she replied, sorry Jude, basta gambling apps dili sa Jude pass. O nag-learn gyud siya sa iyahang lesson kato nga time. Oo. Kaya naa siya yung lesson nga na-learn. Oo. So, knowing that, what can you say about kuan kanang other personalities that still endorse the online gambling platforms up to this day, knowing that there are lives ruined because of it, because of the online gambling apps? Ang ilaha siguro anang tubag no kay I don't control your decisions in life. Mo na ilahang tubag. You unsa na? CCTV. Ay, I was scared for a moment there. Kuan kanang mo na ang ilahang tubag. I did not tell you dili pod. Dili ako nagkontrol sa imong kwarta, ikaw sarili nimo ang nag-cash in. Ana siguro na ilang tubag. I'm just making bank. I'm making bank, you making bank. Ana lang siguro na ilaha. I want the money. Pero ngano, but they are knowingly inviting people. They are inviting people with awareness that this can ruin their life. Mao lagi no. Diha gyud murag ma-divide gyud ang ay sana ma-question ang ato ang what you call it. Ambot. Morality. Mao lagi. Okay. Nabi tay experience, any personal experience. Let's share it with our audience. Hala na mo experience una. Hala na online sugal pud mo sa una? Ha? Si Darling nag-online sugal? Ha? Si Kringkay nag-online sugal? Ha? Dili kami ang nag-online sugal. That's probably because why we haven't tried it. Because we saw the effects. We saw the effects. Second-hand effects. What happened? What happened? Among lola sa panahon niya. Wala pa online sugal ato. Wala pa. This is in the 90s. 90s to 2000s Early to 2010s. Early to 2000s. 2010s kring ay. Mo ba? Oo, sige. Sige. Kuan, among lola is addict jug sugal. Tapos kuan pud siya kanang addict siya og tong-its og mahjong. Mao gina sa una. In person na siya, face to face. Oh. It's not online, it's face to face gambling. We saw her mahjong girlies Yes. at the house often. At one point nahimong pasugalan atong balay. Ay, uno. Hala, naagyud tay. In the 90s. Huy, naatay lamisa na katong may hunos-hunos para sa ilahang kwarta, sa ilang mahjong. Yes! Natay mahjong table. Oo. Nami, ing anak naka-addict among lola, nagpahimo gid siya mahjong table. Naay hunos-hunos to put your money. Diba? Naay pulbos. Ay, uno. Kay para mas pag-ana sa mahjong. Ay, di ba mahuman na ang katong naay papel? Naay Manila paper. Naay Manila paper nga rippable. Yeah. Not terrible di ay. So, ibig sabihin, Kring, among lola, atong lola, is very, very addict sa online. Sa gambling. Diba? I've seen her spend 15K in one day. I've seen her, maonas.
Oh my Own God. 2 as. Mga pila imong edad ato nga time? High school. Oh. First year, second year, ana. Oh. And in today's terminology, grade 7, grade 8. Oh. Nakita jud nako first hand Mm. nga kaya na niya hutdon. Niya sa katiguang na niya pud ato nga time. Sa kabaga pud siyang kwarta, like na siya binandol nga kwarta, ana. Kay we didn't mention atong lola ug lolo is quite sa tawag ani, abundant. Kaniadto. Sa kaniadto sa ilang time, na sila kwarta daghan. O di ba? Tapos katong nagasugal na siya yung anak kabagang kwarta. Isulod na anak niya siyang bulsa. Nay kaysa nahagbong ang 1,000, wala ko ni saba, akong gipunit. Yes. Oh nya, pagkaman. Napoy lain na senaryo. Napoy natagak 1,000, lain na po lang gipunit. Sili. Paunhanay lang. Silingan na to ang nakapunit. Nakita na ko. Pero there are many instances po na natagakan jud siya. Ngayon kung natagak na pod, mama man natong tawag sa tong lola. Natagak na pod imong kwarta. Oto, punito na po niya. 'Di ba? Butang. Pero nading ana ng mga instances. So many times. And that is the main culprit of why we became so poor. So poor, we barely eat. Kay katong wala na si lolo, wala na atong papa nga mo'y breadwinner for everyone, even the neighbors. Even the neighbors. Nako bakakon ko, ipa-play ni sa speaker, mom. Mom, ipa-play ni sa speaker. Mom, ipa-play ni sa speaker, pakusga kanang videoke og volume. Sa buhi pa atong lolo, didn't the neighbors come in our house to get rice, to get sudan, to get everything they want? They are welcome to do so. Amazing. I've seen it with my own eyes. Amazing. Gipa-play na sa speaker. Hello? O gini na minaw si Jonah ba? Last na lang ka. Gani. So, katong buhi pa atong lolo nga, breadwinner siya, abundant ta. Murag medyo, kumbaga sa Bisaya pa, datu. Datu atong lolo. When he died, napay nabilin kwarta man. Siyempre, kaya dato man sila. So, napay nabilin kwarta. That's when it started circling down the drain. Kay si mama na to nga sugarol ang naggunit sa kwarta. Si Lola. Binandol lang iyang gina-withdraw. To clarify, mama is Lola. Among mom is mom. Si mama, Lola. Siya man ang nagunit sa finances. So, dito na ta nasugod o ka, binandol iyang gina-withdraw to sugal. Madjong, tong its. Ana ra na, abi ninyo tong it ra na, pero makahurot po siya 5,000 lang adlaw ana. That's when it started happening na wala na tay kwarta sa balay, wala yung mga trabaho ang mga tao, kay syempre mga spoiled brat siguro atong mom and atong mga uncles, rest in peace. Di ba? Mga laki sa layaw ba? Saan na laki sa layaw? Mura na, basta. Laki sa layaw atong mga uncle and mom. Di ba? Everything's provided for. They haven't even tried submitting a resume. That's how serious it is. How seriously rich they are. Atong mom and isa ka uncle, they haven't tried submitting a resume in their life. They haven't tried to work for a job, like for someone else. Naalay tindahan si mami, to be clear, naalay tindahan, ang amo ang mother, ever since sa una pag yun, hantod karon na ayan tindahan. Which was provided by our lolo. Which was provided for. Pero ang isa dyan na to ka-uncle na bunso nila, youngest uncle na to. Is the bunso. Abo, he never worked in his life. Like, he worked for the dad sa atong lolo. Errands here and there. But not actually submitting a resume or biodata kung sa Pilipinas pa. Bitaw. Yung anak sila ka-rich. Pero pagkamatay sa tong lolo, nawala na tanang kwarta, si lola na nato nga sugarol ang nagunit sa kwarta, which started our descent to being poor. It quickly went down the drain. Like in a year or two.
Nawala na tanan. And then we barely eat. Sa sobra ka pobre, walay gikaon ato nga time. Oo. And then I was studying like first semester in college na ato nga time. And then nag mass communication ko. Di ba like I said, we are frustrated newscasters. Mas kom akong gikuan. Sayang kaayo ko. Sayang kaayo ko. Sige lang, oy, okay ra na. Oy, karon matupad naman imuhang pangarap na maging sa uluhan sa diba? Oo. Tapos dili na ko paskwilahon kay wala na day money. Kani, wow, kaluoy. And then I started working. And then from that period on, 16 years old, I never stopped working. Oh, bitaw. 16 to up to now, nag-work na ko. So I haven't retired yet. When will I retire? Diba? Nag-start ko sa Jollibee. Jollibee Bolton. Dito ko nag-work. Kinsa may nagtrabaho sa Jollibee Bolton, be? Nagtrabaho po ka sa Mixatune. Oo, nagtrabaho ko sa isa ka recording studio. Nagtrabaho po ko sa isa ka call center. Actually, not one, but 3 call centers. Oo. And then I started working online, like work from home. And that's where I ended. Working in person. Napaka sa... Ay, nag-business pod me. Nag-business. So, that's why siguro nga, murag wala ta ni attempt yun. A temptation. Attempt. Walay temptation. Walay attempt sa temptation. Walay a temptation. Giingon naman na nimo. Mo gani no. Walay a temptation. Kay dili gyud ta bis nakita na to ang resulta. Because we know what happens. Oo. Like one egg itunga pa. 'Di ba? Sa una tuyo na lay sudan, sa una wa gyud. Oo. Sa una dabong. Ang sudan dabong. Mamunitog dabong sa kilid ba? Tapos sa bawan. Tapos himo adobo. Dabong ba pataka na pug kag istorya ba? Ay unsa di tawag ato? Oh my god, ang iadobo? Paklay. Dili paklay. Uy. Unsa man na? Dili na paklay, di ko katong na abi na ko nga adobong kangkong because I like adobong kangkong but I don't like that adobong green gihapon nga pagtan-aw na ko. Paklay. Katong bagahe, katong gahi. Katong gahi. Hala, lami sa Sudan oy adobong kangkong. Ay, paklay di ay. Bad trip kayo, screen kayo. Ano yung ganahin ng kaon kay. There are times when I come home from school and then it's lunchtime and I can't eat because there's nothing to eat. Kaya wala, may pagkaon. Yung anak ka pobre, yung anak mo to ka nang makita yun ninyo nga, dili mi anang online. Sugal! Because who will suffer the most apart from you? Ay, dili ikaw ang mag-suffer, ang imuhang people around you. Ang mag-suffer, labi na kung na kay pamilya, wife and kids, or husband and kids. Kaya pwede ba yung babae ma-addict rin? Mao gani no, si Lars gani no. Gani no. Pwede ba ya? Kunya, kung saan man na nimo kung wala na kaunon nimo mga anak, magwanta nimo na. Gani. Sometimes people do desperate things. Mao gani pod loy man. Kung wala na jud. Kanang walang-wala. Pero dili gihapon ko maluoy anang people who willingly put money into gambling whatever. Yung mapildi. I don't care about y'all. Mapildi niya mag-cash in na pod. I don't care about y'all. Dapat kabalo mo matagam. Wala may problema siguro kung ma-attempt kay tanan man tao na ay vulnerability kring. Tagay pug chance. Sige, okay. Di ba? Ni attempt siya cash in, let's say 1,000 na napildi. Ni-stop jud siya kring o ayaw siya i-judge kay human naman. Bitaw. Natagam siya. So dapat kitang mga tao natin katagaman. Okay. Pero pag ana, sumag ka. Pag sorry sa ilaha. I'm very sorry. Mao gani dapat dapat unsa tawag ani? Manghatag awareness ba sa tanan? Ug kung namoy kaila nga adik ana, ikuan na ninyo. Ay, di gyapon na maminaw sa ilaha basta ka nang nalulong na. Di na. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisyo'y nagsimulang lumalim, Kaya ngayon ang hirap tanggalin.
Kabilin-bilin na ni Lula, nahulog ang 1,000 sa bulsa. Very good. Did you know that I used to write songs? Our listeners, do you know that? Ang listeners na to, wala na kabalo. That's why I can make songs on a whim. So great. So Freestyling. so great. Muna to ang best song nako. Congratulations. So muna to guys. Unta kabalo mong tanan no nga what yun ay ayo guys. Ug katong mga celebrities na naga-endorse og kuan, mga gambling. Kung love jud ninyo sila like love mo jud ako si Ivana Alawi unsaon man ako ni I'm torn like do I still love her because I love her personality but she's endorsing online gambling platforms. What should I do, darling and Krinkai? Separate. That's the best advice I can do. Kaya dili man pwede nga mo ingon ko nga ayaw na nag-idol yun sa mana. Kung love nimo siya, i-love lang siya pero ayaw ambak sa bangin kung mo ingon siya. Ambak sa bangin. Mo ambak pud kas bangin. O, babalik ta sa episode 2 yata to. Don't be a sheep. Oh. Pero dapat mag-sheep sila pag mo yun kog hit the subscribe button. Ay, oh. Hit the follow button. Ay, oh. So be a sheep when it comes to that. Kay wala man kay ma-hurt ana. Oh, i-share pud ni nga live. Uy, kanan boy, i-share pud. Uy, click na sa laptop. Ay, sa cellphone, di ba na share button? Yap kag 3. 1, 2, 3. Pagka 3 na, hit ni mong share sa public, sa newsfeed. 1, 2, 3, share. Ulo. Okay. Okay. Thank you. Uy, wala na to na istoryahan ng katong VA. Uy, preview pa na to sa last episode. Na-delete iyang post. Kay gidelete niya o na-delete or gidelete niya? Gidelete siguro niya iyang post. So, dili na nato siya ma-tackle na topic because she deleted her post. What's my vote in the poll? Unya, mausab pa ka. Nakatesting na ba mo o dula sa gambling apps? Imong question kay, pila imong napildi? Pila imong napildi sa sugal so far? And dugangan pa ba nimo? Okay. Get ready for loud volume. Palayo na lang ko daan. Vote in the poll! Ay, ana, di ay na murag si Taylor Swift. Nakatesting na ba mo og dula sa online gambling apps? Oh, yes or no lang man na. Oh, yes or no na siya ang answer, ana. Og ang pangutana. Pila imong napildi sa sugal so far? And dugangan pa nimo? O kung wala ka ni attempt og sugal gyud, ibutang diha kay para ma-inspire pud ato ang mga tao nga di pud sila mo attempt. Tularan ka nila. I-share po nila kung kinsa ilang kaila, itag nila. Itag nila diri. Ay hala, uno. Kung wala sila yung ma-comment, itag na lang nila diri. Ang ilang kaila nga, known nila nga kaila nga magsigig online gambling. Itag nila diri nga Facebook post sa atong live stream. Oo. Or i-share nila ang Spotify nga na link sa ilang friend na naga-online gambling. Ana na lang, no? Bitaw, tama. Oo. Unta, maminaw sila. Unya. Outro na mi. Okay. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, submissions are anonymous. Dili mo mailan. To submit your stories to advertise or sponsor for the show, go to diliniadvice.com. Again, that's diliniadvice.com. By the way, guys, nabiyatay ka nang maulaw gud mo comment.
or maulaw mo basta maulaw sila mo comment, pwede man mo mag-message good sa mong inbox sa Dili Ay, Ni oh, no. Advice. Oh. Oh, Ay, ginabuhat ano man na na mo sa slang? uban na may naga-message mo sa inbox jud na ajud. Nya naapoy mi sa website gud na diliniadvice.com. Naapoy mi ka ng form didto which will, if you fill out that form, it will send directly to our email. Tapos, mabasahan na mo inyo ang message privately. Like, example na, amoy i-share na relevant topic sa amoa or unsa ba inyong gusto mo topic or pwede gud mag-share mo kung ang inyong password sa kuan online apps ninyo. Okay. So, mo to guys. Okay. Nga, maura to guys. Salamat kaayo sa mga naglantaw, sa mga naminaw, sa mga followers and highlighters. Thank you so much sa pagtan-aw. Nabi, nagtan-aw pod gamay. Salamat kaayo sa nagtan-aw sa among live stream, and as always, thank you so much sa among Spotify listeners. Huy, Oh. na surpass na ba natong 6,000 downloads? Oh my God, congratulations! Woohoo! So we surpassed 6,000 downloads. Hopefully next month, is that too ambitious? Next month we surpass 7,000 downloads. Ay, kung mag-share sila, lampasan na to ang 10,000 downloads. Bali, target na lang is next month 7,000. Is that doable? Yes, kailangan i-share, guys. Okay, thank you so much, guys, and bye-bye. Thank you. See you next week. Ay, wala tayo announcement. When is the next live? Mag-announce rata sa post. Mag-post rami. Mag-post lang may kay it's crunch time. Because there's a lot of things happening in this house. Okay. Okay, bye-bye. Bye, guys. Bye, guys. Bye. Bye, guys. Bye. Bye, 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 bye.